salig pero ayaw glaom. Ang tao igsoon maayo lang usahay og istorya ra pero wala sa buhat. Bisag kinsa pa ng tawhana, best friend nimo, pinakaduol nimo sa dughan. There are so many times nga wala kaniya gidown. There are so many times nga grabe ning believe kaniya kay grabe siya kakasaligan. Daghang higayon igsoon nga gipanalipdan kaniya apan timan-in igsoon. Bisag kapila pa ka gipanalipdan sa tao. Never pa kaniya gidisappoint timan-e. Tao ra gina siya ug ang tao mugawas gyud niya ang iyang pagkatawhanon. Ang tao mga igsoon dili perpekto. Ang tao ra gina dili na siya parehas sa Ginoo nga dili mapakyas. Ang tao mapakyas, ang Ginoo dili mapakyas. Ang tao dili perpekto, ang Ginoo perpekto. Mao na ingon si David mga igsoon, mas maayo pa ang pagdangop sa Ginoo kaysa pagsalig sa tao. Dapat daw adto ta modangop or mas mosalig sa Ginoo kaysa tao. Di ba kapila na ta nakasinati igsoon? How many times naka-experience tag disappointment? How many times naka-experience ta og depression? Naka-experience ta og betrayal. Ngano man tungod kay grabe atong pagsalig sa atong best friend. Timan-e, basta tawra, ayaw basta-basta og salig. Pwede ka maminaw sa iyang gisulti, pwede ka maminaw sa iyang gisaad, pero ayaw glaom. Why? Because in the first place, 100% human ra siya, dili siya Ginoo nga dili mapakyas. Amen. Mao lang si King David nagpahinumdom. Mas maayo pa ang pagdangop, mas maayo pa ang pagsalig sa Ginoo kaysa pagsalig sa tao. Kay mismo siya, yes, maybe sa iyahang ministry before ni King David, nakaagi siya og betrayal, gitraidor siya. Mao nang ihang nasuwat ni kay nakaingon si David nga wala gyud di ay tao nga kasaligan. Kay ang tao lagi igsoon bisan kapila pa kaana ning bilib, kay grabe kabuutan tao ra lagi na. So, naay panahon nga mapakyas na siya kay normal sa tao mugawas iyang pagkatawhanon. Mulutaw or mugawas ang iyang pagka dili perpekto. Yes, dili man sala mosalig ta sa katawan nato pero ayaw ihurot. Gamaya lang ang imuhang dako nga pagsalig naa sa Ginoo dapat. Kaya naman si Lord mga igsoon never ta i-disappoint. Si Lord never ta niya pasagdan, never ta niya biyaan, dili ta niya traidoron. Ingana ang kalami ning mosalig ta sa Ginoo mga igsoon. Diba? Unsa pa jud giingon diri Next line, mas maayo pa ang pagdangop sa Ginoo kaysa pagsalig sa mga prinsipe. Unsa man ang prinsipe mga igsoon? Ang prinsipe igsoon nagstand ni siya og mga maimpluwensya nga tao. Ang prinsipe nagstand ni siya og mga naay gahom, naas kagamhanan. Niingon ang balaang kasulatan nga mas maayo pa ang mosalig or modangop sa Ginoo kaysa mosalig sa mga prinsipe. No? Kaysa mosalig sa mga maimpluwensyang tao. Kaysa mosalig sa mga dagkong tao, kaysa mosalig sa mga naa sa kagamhanan igsoon. Kay ngano man musugot tag sa dili tao ra lagi na. Tungod kay tao ra na sila igsoon, nasad na sila kaluyahon. Naay tay mga igsoon nga mugawas ang ilang pagkatawhanon. Magkinaunsa man ang kalibutan bisag unsa ka kasaligan ng tawhana. Bisag unsa ka suod na nimong tawhana igsoon timan-in. Limitahi ang imong pagsalig. Kun dili ihurot ang imong pagsalig ngadto lamang sa Ginoo. Akong balikon, how many times na disappoint ta? Nganong na disappoint ta? Nganong na depressed ta? Nganong nasakitan ta? Ang rason tungod anang tawhana kay dako kayo tong pagtuo, dako kayo tong pagsalig, no? Nganong naay broken relationship? Nganong naay kabit-kabit? Nganong nanay uyab sila pero nangita pa jud laing uyab, nangita third party. Ngano man kay di lagi kasaligan ang tao, kay ang tao ra. Ganong daghang pamilya na nga bungkag kay di kasaligan ang gipanumpa sa tao nga mauni. Gihigugma ko ikaw, samtang napa ko'y kinabuhi timan-in igsoon mga nahigugma dia. Tao ra na ang ningsalig nagpasalig nimo. Og dili Ginoo. Gawas kung ang Ginoo ning sulti, saligi. Kung Ginoo ang insulti sa iyang pulong, ihurot ang imong pagsalig. Apan kung nag-isulti, tao ra nga pareha nato, ayaw ihurot imong pagsalig. Kay mosugot tag sa dili igsoon. Mugawas doon na iyang pagkatawhanon. Mo na mga igsoon, gi-encourage ta karon sa pulong sa Ginoo. Ayaw gyud, ayaw sayangi imong pagsalig nga ihurot nimo sa tao. Daghang naghikob na depress kay gibogag uyab. Daghang naghikob na depress kay yambana nangabit. Vice versa ta, daghang naghikob kay ang iyang asawa nangabit. For something ano man, ning salig sila maayo sa tao. Nakalimot sila nga ang tao ra na. Ug abi yung igsoon mao ni, ang gugma sa tao o gugma sa Ginoo diferensya ra kaayo. Ang gugma sa tao igsoon is conditional. Samantalang ang gugma sa Ginoo unconditional. Unsa man ang conditional? Usay mga igsoon ang tao gihigugma lang ta
Tungod kay maayo ang kahimtang, tungod kay maayo tanila. Pero tanawa, masipyat kag kausa niya. Masipyat kag kausa ng tao nga imong gisaligan. Kabantay mo, mulubad ang iyang gugma, mausab iyang tinagdan, ngano man. Tao ra siya. Munang ayaw pagsalig sa tao mga igsoon. Gugma, di ba? Gugma ayaw pagsalig. Kay most of the time, ang gugma sa tao conditional. Maayo ra ang iyang ipakita kung maayo sa tanila. Pero kung masakitan sila na to, mausab ilang tinagdan. Pero ang gugma sa Ginoo lahi. Nabay higayon nga gitalikdan ta sa Ginoo. Kapila ta makasala igsoon. Pero sa ning duol ta sa Ginoo, gibalibaran pa ta sa Ginoo. Sa ning duol ta sa Ginoo, giingnan pa ta sa Ginoo. Ikaw man gud gahi kag wala. The moment we come to God with open arms, gidawat ta sa Ginoo. Kay ngano man ang gugma sa Ginoo walay kondisyon. Wala siya pakialam kung unsa ka kahugaw, unsa ka kadautan, unsa ka makasala mga igsoon. As long as mo dangup ta, as long as mo duol ta sa Ginoo, dawaton ta sa Ginoo. Ingana ang Ginoo mga igsoon. Mao na mga igsoon nga ayaw in town, mga dudong ug inday, mga higala na ko diha. Ayaw ihurot ang inyong pagsalig sa inyong isikataw. Kay basin usa ka adlaw maghilak na lang ka sa suok. Ngano man, ni salig lang kag maayo sa tao, mas salig sa Ginoo. Way laing bugtong kasaligan og kadangpan nga dili ta niya talipdan. Mo na giingon mga igsoon, sa pulo nga dili kanako biyaan, Ginoo ra ni tuman ana. Apan ang tao igsoon di kalikayan igsoon, normal ra sa tao ang mamiya. Apan ang Ginoo dili gyud na mo biya. Mao na mga igsoon nga ako mong encourage karon. Ayaw ihurot yung pagsalig sa tao. Kung gusto ka nga dili ka ma-disappoint igsoon, adto ihurot imong pagsalig sa Ginoo. Kay ang Ginoo mga igsoon dili na siya kamao mamakak. Ang Ginoo igsoon dili kamao mamiya. Once mosulti siya, iya gyud ang tumanon.